Mga igsoon atong sawan ang sugilano ni Chichi Batanon, single taga Bayawan Negros Oriental. May hapon Bayawan City. City na ning Bayawan karon. Bayawan City, Negros Oriental, kang Chichi ang atong sender karong adlaw. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframos, Cebu City magpahigayon sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau, Family Clinic Ramos dungan magsugod Marso, lahos Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South, ang St. Paul College sa Ramos bubuka sa high school department karong Hunyo. Entrance 500, binuan nga tuition 600. Tawag sa dugang kasayuran. O karon Chichi, ang imong problema kining imong maguwang nga babae nga si Inday. Kini si Inday 29 years old. Inahan apan dili asawa. Gibiyaan si Inday sa iyang kalib-in. Si Inday, 3 pa ka buwan gikan ng anak, grabe na ang ubo. Saguysoy na, ug puno sa plima, ug nag-anam og higos. Ang nakaparat, nagpatutoy para ba kini si Inday sa iyang anak. Tuberculosis kining sakit ni Inday. Wa matagad. Ingon si Inday, aw ingon ikaw Chichi sa imong inahan, ma, paimnon ka nato si kining Inday, ati Inday og antibiotic. Ning ingon man sa imong inahan, dili siguro na maayo, Chi, kay nagpatutoy ra ba na? Unya ang bata makahambin sa side effect sa antibiotic. Wa na lang kamo manumbaling unsaon pag-alim ni Inday. Misuway kamog herbal. Pag-alim sa ubo ni Inday nga daghan og plema, muso ka man si Inday sa herbal. Miadto kamo sa sentro o gi-x-rayhan dito. Kay ngano, gisugpa naman si Inday. Nahadlok naman mo, kay musukan na magdugo. Sugpa ka na. Pag-abot ni Inday sa sentro, gi-x-rayhan. Ginoo, katunga sa baga, boslot na. Ingon ko ang taga-district hospital. Kay dito man di imos district hospital. Niingon dayon ay, Che, kinibang imong magwa nga si Inday, katunga na lang baga nabilin, kaya ang katunga, boslot na. Wa na mo'y nahimo, kay sugpa naman yun. Gihatagan sa mga doktor og 3 ka buwan nga short course chemotherapy. Kanang bag-ubang mugna karon sa DOH. Tungod kay nakalamay na ang sakit nga tuberculosis, kay katunga na lang sa baga ang nabilin, nag-ilaid si Inday pag-recover. Murag wa ipik ang 90 ka adlaw nga tumal sa tambal. Ning ingon pa ang doktor dito sa district hospital nga balik nga ni inikahurot sa tambal kay dili ka na mamaayo og 90 ka adlaw rang inom. Kinahanglan ako sa tuig. Pero si Inday miingon, di na ko mobalik dito sa district hospital. Ambot og ngano, nga di man siya mobalik nga ang district hospital ing na si Inday Chichi, mo iyang paglaom nga mabuhi pa siya. Kay kung dili mo balik si Inday sa district hospital, mamatay siya sa sunod sugpa. Mga igsuon, inigsugpa gud nimo, usa man ka plangganang dugo na. Wa mo kitag pasyente nga magsugpa. Hoy, mga 3 ka panaksa na, puno. O grabe nga sugpa, usa ka planggana gyud. Kinsa may di mamatay, ngang atong dugo 5 raman ka litro. Binuang nang kang Inday nga musukol siya sa mando sa district hospital baya na ha? Naa na karon under na sa Department of Health ug gitagaan gid sa tambal good for 3 months observation man na. Kay nabay ubang pasyente allergic. Unya paghuman sa 3 ka buwan, pabalikon nag another 3 months. Pagkahuman sa 3 months, pabalikon pag nag another 3 months.
Pagkahuman na pabalikon pa dyan, another 3 months kay 12 lagi ka buwan. 4 ka 3 ka buwan ang laygay nga pag-alim sa boslot nga baga sa tuberculosis. Di intangon ka na parehag buling. Kusukusohon ni mo kao sa kaduha, wa na'y buling. Dili. Kay musukol naman ang kagaw nga tuas baga. Kay pating naman na. Gitawag naman nag-chronic. Nga, unsa man ning chronic? Ang kagaw, kusga na. Kay daghan na gong nakaon nga baga. Baga go na, unod gud na. Gawa sa baga nga unod, dugo, pag yun nga gisuyop, gisupsop, kada adlaw. So kusga na ng kagawa, musukol na nag-antibiotic, musukol na bisag unsang pambal, dapat sa pasyente. Unsa may buhaton sa doktor? Hinay-hinayon pagluya ang kagaw. Hangtod mamatay. Kinahanglan usa ka tuig pagpaluya sa kagaw aron mamatay. Unsaon po ng mga sentro ba dili magpasabot ba? Nga di ra ba ni mamaayog 3 ra ka buwan? Di ra ba ni mamaayog 6 ra ka buwan? Ang maximum ani 12 ka buwan. Pasabton ba daan ang pasyente? Naabe pasyente 3 ra ka buwan mamaayo. Kay ngano ang iyang kagaw wa pay kusog. Kay kalain-lain ba yung degree sa tuberculosis ang mudangop sa ospital na ay mild? Ang mild, 3 ka buwan, maayo na na. Na ay moderate, 6 ka buwan, maayo na na. Na ay mild, moderate, o mild, moderate, napay usa ka word. Mild, moderate. Extensive man siguro to. Mo na ngilad, dugay na alimon. Kay kusga na ang kagaw. Ingon si Inday, di na siya mobalik. Kay 3 ka buwan niyang lamoy sa tambal. Nagsige man gihapon siya ubo. Natural. Di na mamaayo. Kay katunga na lang sa baga. Ang dunay resistensya. Ang katunga hangin na, boslot na, bangag na. Gingnan na bagay siya sa doktor-doktora nga pabalikon. Di naman gid siya mobalik. Ingna si Inday. Che, imo man ang maguwang, no? Ingno nimo, ate, kung di ta mo balik nga to sa ospital, samara sa nagkaot ka sa imong kagalingong lubnganan. Word for word, ha? Copy. Ingna siya. Kay maura na'y bugtong paagi nga malisang siya ug musanong siya nga mobalik mo sa district hospital. Pangutana, doktora, correct ba gid nga tuberculosis ni? Ug katunga na lang sa baga ang naa, ang tubag tinuod gina naa may x-ray. Gi-x-rayhan man ning imong ate Inday sa wa patagaig short course chemotherapy. Unya ang x-ray film sa baga ning sulti naman gyud nga bangag hangin na lisod sa pikas baga. Ang kada baga katunga na lang nabilin. Tinuod na. Doktora, unsa man ning gisulti nila kabitis? Unsa man ning kabitis? Kabitis sa baga bangag. Kinsa may nagpuyo sa kabite? Kagaw. Unsa may naas kabite, hangin. Unsa may naas kabite nga musugpa ang pasyente, ang kinutkot nga ugat nga tuwa sa kabite nga pulos na samdon, inig-ubo niya mukuyog ang dugo. Ang problema gud anag maintimano kay naabi mamatay inig humagsugpa. Kay ngano, kuyapan man, inig kuyap di na jud ulian. Kita ko oy, isugpa, wa na mo ba ko day? Higda diretso, patay diretso. So, likayan dyan ng sugpa nga makamatay, ha? Doktora, unsa may correct nga tambal aning sakita? At tugid sa sentro, kanang gihatag sa sentro, correct na na. Kanang hinatag nga tambal sa district hospital, mauna na. Nganong tagaan man aning tambala, doktora? Ang tubag, aron sa hinay-hinay, maluya ang kagaw, ug sa ngadto-ngadto mamatay. Asa man migdugang abag aron katabangan ang akong ate Inday. Sakto na ng district hospital. Pero kung makaduol mo diha sa Bayawan City ni, no? Negros Oriental. Bayawan City. Imin yung congressman diha. Sulayig duol. Nga congressman. Ning akong maguwang ba, gahig ulo. Di mo balik nga to sa district hospital. Makatabang ba ka?
Paabota ang tubag sa district ninyo nga congressman. Kay distrito-distrito bayatang probinsya. Ikatulong pangutana. Doktora kinirabang anak ni Ate Inday nagamit sa bansagon sa iyang kalibin. Problema ba ni? Ang tubag problema gyud. Pasumpay pangutana, ano sa aman ni problema? Inig eskwela's bata, problema na kay mangita man sa marriage contract. Nya, wa may marriage contract. Unya, angan sa bata, married name sa bana-bana. Moingon man dayon na, day, adto ang NSO, usbaningan sa imungan. Ipaklaro sa NSO nga kining bataa illegitimate. Kinalam ka abogado, ana. Mabalhin lagi angan sa bata sa bansagon ni Inday. Ang problema, kinahanglan abogado. Pilay gasto, doktora? Na ay city, na ay 14,000. Na ay city mil, na ay 14,000. Kung balhinon gud angan sa bata, doktora, kinsam, unsa may iyang middle name? Adi mo middle name sa ni Inday. Ang middle name ni Inday, mo middle name sa iyang anak. Kay nga naman, ang bansagon man ni Inday, mo ay bansagon sa iyang anak. Di ta magproblema mag middle name. Kay pinaangkan man na si Inday. So, ang middle name ni Inday, mo'y middle name sa iyang anak. Kay ang bansagon ni Inday, mo may bansagon sa iyang anak. Ikaapat nga pangutana. Doktora, na ko'y laing maguwang, babae sab. Ang iyang tuo nga paa ba, dapit sa likod, ning dako man. Gisitis kan, walay findings. Unsa man ning sakita? Kana, ang unod sa paa ning hypertrophy usa ka matang sa sakit diin mo lipang ug mudako ang mga muscles. Muduol og espesyalista sa internal medicine kay muscle man na. Naa sila injection o palamyon nga muhunong ang mura man na sa hubag, pero dili hubag kay dili init, dili sakit, dili ngulngul. Mag-anam lang gina siya dako. Gitawag na muscular hypertrophy. Tagsar kay nang sakita, pero naag yun. Nya naay doktor ka mao ana. Bayawan City, na ako'y classmate niyang doktor da. Ambot unsa po'y specialization nila. Basta sa Bayawan City, na ako'y classmate niya nga doktor. Pangitaan na si Ding. Basta, ikaw ba si pangitag pagi nga tanaw ng imong maguwang nga nagdako ang paa? Akong pamahayag. Ang urgent kaayo, Chichi, kining si Inday. Nga naman, mamatay pa man siya sugpa kung dili nato tiwason bulit kanang iyang mga bangag sa baga. Sulti si Inday nga kung dili siya mubalik ngadto sa district hospital, sama ra sa nag-couch siya siyang kagalingong lubnganan. Kay pwede pa nga madaogon ang kagaw ug inig sunod niyang sugpa, mahimo nga tinubdan siyang kamatayon. Nakinahanglan si Inday unom pa ka buwan nga lamoy anang iyang tambal nga pinada sa sentro. Nasayod ang tanan nga kanang tambal gikan sa district hospital wala nay bayad. Ikaduha, ingna si Inday nga kaning bag-ong programa sa short course chemotherapy sa DOH 100% ang cure rate. Sigurado gyud nga malibre ang kinabuhi sa pasyente. Ikatulo, tungod kay ang kaso ni Inday chronic, taas nga kutay sa panahon ang pagpatay sa kagaw nga naa naglublob sa iyang baga. Ikaupat, ang pagsugpa seryoso nga komplikasyon sa tuberculosis kay pwede nga mopatay og tao. Ang pagsugpa tinubdan sa mga bangag nga inig-ubo sa pasyente ang mga ugat nga naputol na mukuyog sa iyang ubo ug kini ang tinubdan sa pagsugpa. Apasumpay kining pagkaon ni Inday espesyal. High protein diet gayud.
Mahal ra ba ang protein diet? Kay ngano, karne ka na itlog ug gatas. Haron maalim ang mga bangag sa iyang baga. Laing pamahayag nga kinahanglan imog yung itaho ni Inday, hunungon ang pagpatutoy. Kay matagyup-yup sa bata sa iyang dughan, naghabwa ka na og sustansya og dugo gikan sa sirkulasyon sa inahan. Breast milk is from the body and nutrient of the mother. Kung punayag patutoy si Inday sa iyang anak, matunas ang iyang immune system ug mamatay unya siya sa secondary infection, dili mamatay sa tuberculosis. Mataptan siya laing sakit, pananglit, lupus, pananglit, AIDS, bisag unsang sakita kay namatay naman ang immune system. Bisan ganig tipos, mamatay na siya. Kaya baghang mamatay sa tipos ba? Bisan ganig dinggi, mamatay na siya. Ingna si Inday nga daghang kakulian ang nag-ong-ong sa iyang kinabuhi. Busa maning kamot siya pagpaundang, pagpatutoy anang iyang anak, pakanon na lang naglanot og lugaw. Kaya magsigi ka ni siya patutoy, ay ingna niya og namakako. So sa anong kabuhan, matunas ng iyang immune system, hurot magsuyop sa bata ang nutrisyon. Ang nutrisyon, protein man na. Ang protein, kinabuhi man sa tao. Kinatumyang tumoy sa atong buhok o kinatumyang tumoy sa atong lapalapa, protein ka na. Di ta mo barog nga tao o watay protein. Aw ing nagid si Inday ha, larino ra ba ko mo binisaya. Katapusan, dili lang kay sa tambal ha, tuberculosis, medication, fresh air, pahuway, good nutrition. Mura ginay gimmick mo onay magic word. Medication, fresh air, pahuway, rest, avoid fatigue, good nutrition. Discontinue breastfeeding. Usa na sa mga lagda sa Department of Health. Discontinue breastfeeding. Chichi, nagpakatakos man ka, pagtaho sa suliran ni Inday, hingpitan na lang. O asuye siya sa akong asoy karong adlaw, bahin siyang kahimtang. Salamat sa pagtubay mga igsoon sa atong tulumanon hangtod sa sunod sugilanon din higapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Station DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.